Andam motabang ang kagamhanan sa Barangay 1 sa mga residenteng naapektuhan sa sunog sa Purok Tindalo, Villarante Village, Barangay 1 ng Dakbayan, San Carlos. Din galayon ang paghatag og inisyal nga tabang sa mga pamilya nga nawalaan og panimalay. Matud pa ni Kapitan Joselito Toto Lopez, padayon ang koordinasyon sa barangay aron masiguro nga matagaan og hustong asistensya ang mga biktima, lakip na ang pagkaon, temporaryong kapuy-an ug ubang pang panginahanglanon. Nag-meeting nami karon akong council nga among tabang sa maungan hitabuan nasunugan kung willing jud sila, kung wala sila katulugan o wala sila kuan silang pamilya na aman sa evacuation center dire, pwede jud sila dire. So natay pagkaon re, first respondee man mi o mo-coordinate pud mi sa tuang amahan diri sa City of San Carlos atong mayor ug atong mga DSWD para pud pag unsa po'y matabang pud nila. As of now, siguro kami amuan ang obligasyon nga dapat namo silang hinabion o amo ang storyahon nga ngayon ba sila nga muani ba sila diri o nabay sa ilang kadugo didtor ba sila. Samtang usa sa naapektuhan nga residente si Hazel Pernas nagpadayag usab sa ilang kahimtang human sa sunog. Mga galamiton o mga pagkaon. Gilauman nga magpadayon ang paghatag og suporta gikan sa barangay ug uban pang ahensya aron matabangan ang mga biktima nga makabangon pagbalik sa normal nga panginabuhi sa labing dali nga panahon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.